kaugalingon din sa proseso sa Diyos. Sa ngalan sa mahal, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Padaraan ta kamo sa Ginoo, panabang gikan sa iyang tuluyanan, o bantayan ta kamo niya gikan sa Sion. Ihatag unta niya kaninyo ang ipangandoy sa inyong kasigtasin, o likunon unta niya ang inyong pangkumahan. Mga isuon, mag-inursol kita sa itong mga sala, kung maandan kita alam sa pagsalmot nining santos kita sa ulugan. Dihil sahon ang atong mga isuon, pinaadilin ng sakramento sa kasal. Nagakumpisa lang po sa Diyos na magagagahong sa tanan o ganito mga isuon na nakalapas sa kagatuyan sa una-una sa tulong sa buhay o sa wala pagbuhat sa kananilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ang namuyo ako ang Santa Maria kanilang kulay sa kanang mga anghel o mga santos. Kanilang mga isuon na inyong kong ako sa Ginoo natin. O pasayo sa akong mga santo, dahil sa pinanyang at sa pinabuhilan. O Amahan, hinimok mo ang buto sa gamiyon na sa kabalaan ng misteryo. O sa katimaan sa lupa ni Kristo alang sa iyang katawan. Patalikbuhin ang mga pag-angkog alang impete uban sa pagtuo kanimo sa usang isa. Nagpasalit sila karong paglawa sa ilang panaghiupan. Ang ilang mga ginabuhi ang iyon katanunay na mga saksi sa katimuod sa ilang tugma. Kini ang ipangayo, pinaadili sa Kristo, aming Ginoo, imo na nabuhi paano ko pagkalimod sa Espiritu Santo. Diyos, hanggang sa kapulitan. Amen. Halilo ang Kristo. Ang bana sa kanayo sa wala sa kabaho mo wala. Pero ang bihapon sa iya tumaluhi tunod kami. Ang sa kanayo sa wala sa iya ba. O nagpuyo siya sa iya labuhi diya sa kanina. Ang usa ka maayong asawa mao sa mga ilhong panalangin nga gihatag doktor kanila kan hadlokon sa Dios. Madunahan kining mga tawanan o makabus masabot malipayon sila o sa kanunay makita nga magsabi. Ang usa ka butang nga asawa mao ang kalipay sa iyang bana. Ang iyang ibaluan naghimo sa iyang bana ang usa ka mas gamay nga lalaki. Ang usa ka asawa nga dili upay labi kunti mao usa ka kasagitan sa Ginoo. Ang maong pagtubong aladyon nga dili matukid sa mga pulo. Ang usa ka butang asawa may tao mawalay sa puso. Mao kini usa ka hiyas nga dili masukod ang iyang kaganahan. Ang katahom sa maayong asawa diya sa iyang maayong pagkahikay. Pagkahikay nga balay sama sa adlaw nga nagsikat sa kusong-kuto diya sa kapanganuran sa ang tulong sa salamat sa Diyos. Daigon po ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon po ang Ginoo sa tanang Daigon po ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdayon
Ani kanunay sa akong baba, kay maya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon, makadungog ka nako ug malipay. Dahil ginoo Mayaa ang Ginoo uban ka nako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Pangita ko ang Ginoo, nagbas ako niya ug luwas ako niya sa tanan kong ikadukan. Dili ko ang Ginoo sa tanan. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong dili manglipag ko sa kaulaw. Sa pagsangkit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Dahil sa Ginoo ang Ginoo sa tanan kanan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, namahadlok kaniya, ug nagapanglingkawas kanila. Nagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Mulahan ang tao nga nagadamok kaniya. Dahil ko ang Ginoo sa tanan kanan. kalibo manigo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anausap kanin. Tinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ayan ikaw. Pipila ka Pariseo miduol ug misulay pagpili ka Hesus pinagi sa pagpangutana. Nagtugot ba nga atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa tungod sa bisan unsang hinungdan? Si Hesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babae ug miingon. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang giniusa sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kalingkod dito sa mga kining atong gihimok karon mao ang paghiusa sa duha ka kabinuhan, inyong ginikanan, inyong minahal sa kinabuhi, pag ang ginikanan nga nag-evangelyo. Uban sa ilang panglantaw, nga ilang bubuhat ang mga responsibilidad, nga ilang pagkabuhaton, dinha kaninyo. Ug ang pagpalig-on sa pamilya, mao kini ang kabahin sa partisipasyon sa matag sa kanato dinhi sa kalibutan nga makatampo ug kadungganan sa atong labaw nga magkagadaon. Usa kining atong gihimo karon sa mata sa Dios, usa kini sa seremonya sa kamilion at ila niini ang paghatag og bendisyon sa inyong inahan, sa inyong amahan, sa inyong ginikanan nga magpabilin at pasensya sa Dios din sa matag sa kanila. Ingon pa nila, walay perfecto na kamilion. Oo, tinuod. Tungod kay ang naglangkong sa kamilion, mga tao man nga dili perfecto. Apan nahimong hingpit na perfecto ang kamilion tungod sa Dios. Kaya ang Dios naghimong mga hingpit o perfecto sa mga tao o mga binuhat kay nagpipili na maghiusa diha sa gugma pinaagi sa sakramento sa kamilion. Busa sa mata sa Dios. Ang inyong ginikanan, Betes, Kuya Dugo, nahimo na nausa ang ilang gugma sa Dios. Kung aduna kamoy kaatuan sa pagpadayag sa inyong gugma o sa mga kanila na magpabilin ang ilang pagpanagkuban ubang sa grasya sa Dios. Ang kulang gud na sa kanil ko ang adyo. Marriage license. Aron mabutangan o register number. Tungod kay kining atong gihimo paghatag og petisyon ug pagpanalangin sa mata sa Dios o sa mata sa simbahan. Hanay nahimo na tuman ang pagpanaghiusa niining duha ka binuhat nga karon nahimo usa pinaagi sa sakramento nga inyong pagadawaton karon. Ang sakramento sa gugma nga mao kanunay ang paghiusa sa bana o asawa. Dili na duha kundi usa na.
Usa ang panghinaon sa simbahan, pinaagi ka na po, kanatong tanan, nga ani akaron din. Usa ka ligon na pagsaksi, kapumanan sa tungtinguhan. Sa paghanay siya kinabuhi, kung pagpahumay sa pagkalingon, diya sa mga kasalanan o sa mga kabalatan, sa liberation of guilt, and an order and harmony of conscience. Ipasabot, kalingkawasan sa konsensya nga mag-asol ka nato o sa paghatag sa kasing-kasing diha sa kahapsay o kalinaw. Bisan kung sa may dagatan sa maabot, tungod kay ana-ana kung pagtuo, pagsalig sa Diyos. Ang Diyos naghanay sa pagpanag-uban at ang grasya kay padalangin. Palihog man ito, o dira sa Tibekyo si Kuya Tuto Makito. Bepilo Ramon, ani akamo dinhi ang paghingpil sa bugos, ngaway pagbabagbad sa inyong ugma at ubangan sa mga mata sa Dios. Nagpasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong katilingban. Aron ang Dios buko po sa daghang mga panalangin. Kung mutabang kaninyo diha sa pagkuman sa mga katungdanan sa managtiayon. Kaya o kamon, hangyon ko kamo sa pagtubag sa tinuunay, diling mo sunod na pangutana. Kaya kini si Ramon nga aniya karon dinhi. May anhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagpugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigupaw pag-alagad kaniya. Ramon, may anhi ba ikaw? May anhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagpugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Bete o Ramon, tumanong ba ninyo ang pag-agat sa mga anak? Ipadayon ba ninyo ang pag-agat sa inyong mga anak na ihatag kanino sa Diyos aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Sanglit, nangayo ka mo panalangin upang siya sa Diyos o giusahon pinaagi sa sakramento sa kamilyon. Ihangyo po kamo sa pagkumitay sa inyong tulong kamo o ipahayag ang inyong tuyo at ubanan sa Diyos o sa iyang katawan. Bente, tinis si Ramon nga aniya karon dinhi. Dawaton ba ninyo siya nga imong banan? Sumala sa lagda sa tumbinahan sa Iglesia. Uyon ka ba nga iyang asawa? Dawaton mo ba siya nga imong banan? Ramon, kini si Betty nga aniya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa? Sumala sa lagda sa tumbinahan sa Iglesia. Uyon ka ba nga iyang banan? Dawaton mo ba siya na imong asawa? Palihog sa bata mo kanato, itugot Ginoo nga kami magkahibusan. Sa kasing-kasing una-una, sugad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong paglawas, hangtod ang kamaayon mubulat kanamo. Ug ako sa gahom sa Santa Iglesia sinaksihan sa tanan nga ani karon dinhi nagalig-on ug nanalayo sa puso sa kamilyon nga inyo karon dinhi sa dalat sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong panalanginan ang inyong pag-asensya sa bukas.
Panalangini o Ginoo ang imong mga alagad aron makakatong sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga may gihulang buhay na ining mga aras aron unta ilikining gamiton alang sa pagkakot sa kinabuhing gamit. Kini among ipangano pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Panalangini o Ginoo kining mga singsing aron kining among mga igsuon magpuyo ug kanunay diha sa paghigugma sa usan-usa o sa pagbinuutan nga walay pagtuban. Kini among ipangayo kini Kristo nga among Ginoo. Isulod kining singsing timaan sa atong paghigugma o pagtuman kanimo sa ngalan sa mga sa anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ramon, Amon, isulod kining set singsing of singsing, timaan sa akong paghigugma tinaan sa o akong pagkakita, pag-unong kanimo pag-unong kanino, sa ngalan sa sa mahal ngalan sa amahan, sa anak sa ama, at sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Biti, ako nagahatag kanimo niining mga aras pasalig sa akong paghalad sa akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan. Oo, ako kinagawaton Oo, ako pinagawa ko sa tumang sa tamang pagtapos pagkakas. kung sa kinasingkasin. Sinisangkasin mo. Okay, subukan. Sayo guys, sinusubo sa to. Oo, lahat mo. Okay, sayo guys. Minahal na kong Betty o Ramon, ako nagatugyan kaninyo nining Biblia, di inahisulat ang pulong sa Ginoo. Himuak kini ninyong sentro sa inyong kinabuhi, sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Ngayon sa pagkanat. Oo, Oo, amo kining ano dawaton pinindawaton. sa tumang pagkahon Tumang pagkaon. o sa Sa kinasingkasin kinasingkasin din. sa ngalan sa Sa mahal ngalan sa amahan, sa anak sa anak, at sa Espiritu sa Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manana ang kami. Mag-angko kita alang sa katawhan sa Dios ug alang kan Betty Ramon na ating pagkaigsuon. Kamasan kami niyoon ug panagtuban na tulagway sa panagturo sa Kristo o sa iyang katawhan. Sa matag pag-angko kita motuban, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami.
magtuwang palasay aron kasama rin sa kanunay ang ilang singkasay mag-ampok kita sa Ginoo kami. aron ang ilang panagtutugma ay magbigang wakas sa mga kaibigan sa ilang kalabuhi. Mag-ampok kita sa Ginoo kami. Ipakunsad Ginoo ang imong panalangin ngadto kanila nga nahiusa diha sa lugma. Patagi sila og kaalam alam sa kinabuhi ug ruanon aron matultulan sila sa maayo diha silang mga pangako. Likunan sila tungod sa gahom sa sakramento sa Panginoon aron makatuman sila silang mga tulubaton sa Panginoon ug sa bahay. Kaya among ipangayo na ating Kristo, among Ginoo. Amen. Malipot po sa korpo sa mga igsoon, panayoon ka sa Diyos, hanggang may tuas na panalangin, alam ni Pepe o Badaan na Amahan, magbubuhat sa kanang kalibutan, ang nagama sa lalaki at sa babae sa inyong kasamahan. Tinugan sa panalangin alang sa kinabuhi ng mundo. Nangamuyo kami na mapaksanon alang may ining asawa na karong adlawa na ito sa sayang bana. Dinhin ining sakramento sa Panginoon. Mukod sa lundag kaniya o sa iyang bana. Ang labing bugos ng panalangin ang mga lipay silang duha sa imuga sa dugma nga ilaha sa mga libro. Ginoo, magdahil kunta kanimo silang duha sa panahon silang kalipay o magdamok kanimo ikan sa ilang mga kaguol. Malipay unta sila sa mga kinabang diha silang mga buhat o masayod unta sila na ikaw nagauban kanila diha silang mga kinahanglan. Mag-ampo unta sila kanimo tipon sa katilimban sa imong katawhan o may imong mga saksi dinhi sa kalibutan. Makadanan unta sila ng ilang na kalibutan tipon silang mga higala. Kaya sa katapusan, maabot sila sa mga ang sila. Kini aming ipangayo, kinaali ni Kristo na aming Ginoo. Amen. Karon maghiusa kita sa pag-ampo, sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos. Ibang tanan, amahan namo ang kasalanan. Ang balaro namo sa makalaw. Sa iyo ang nagsasama mo sa ngayon na sa iyo ang nagsasama. Hindi mo pa may ibig sa pagmamalayan mo sa pagmamalayan. Kini ang problema sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula kami hidapit alang sa paninapon sa Diyos.
mag-angkop kita. O Ginoo, diha sa imong gugma, ihatagan mo kami dining pagkalawat, aron mahiusa kami sa usan ko sa kanina. Maingon nga sa mo si Pepe o amo, dinhi nining sakramento. Sa ingon, di usaha sila diha sa gugma, alang sa usan ko sa kanina. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo sa kanunay, manalangin kaninyo, pinaagi sa pulong sa iyang bakbak. Amen. Maghiusa unta siya sa inyong mga kasing-kasing, diha sa malungkarong magbukod ko sa gugma nga tugas. Panalanginan unta kamo diha sa inyong mga anak, ug ang gugma nga ibukbuk kanila, baslan unta ug usa ka katos ka kilo. Amen. Ang kalinaw ni Kristo, magpuyo unta kanunay diha sa inyong kasing-kasing o sa inyong panimbalay. Magkapaton unta kamo og mga higalang tinuod na mobanog uban kaninyo diha sa kalipay o katuod. Andam unta kamo pagtabang o pagupay sa tanang duduoy kaninyo diha sa ilang pinahanggan ug ang panalangin na gisaad alang sa mga malulungon utunsad unta diha sa inyong panimalay. Amen. Panalanginan unta kamo diha sa inyong mga kabudlay o makapahimulo sa ilang mga bunga. Ang mga kabalaka, dili unta makapag-uoy kanyo. Ginoo, ang inyong mga kasing-kasing mag-atumang kanunay sa mga bahandi na kitagana kaninyo dito sa kinabuhi sa langit. Amen. Hatagan unta kamo sa Ginoo sa mga tuig na balantuon, aron makaani kamo sa bunga sa usa ka maayong kinabuhi. O tapos makaalagad kamo kaniya, makanigayon, dinhi sa iyang ginahian sa yuta, dagkong unta kamo niya, ngadto sa iyang buhay na ginahian sa langit. Amen. Ug ang Dios na makagagapong sa tanan, manalangin kaninyo, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Salud sa pagbuhat sa Lord o sa Diyos. Wala na'y usupa. Sa ngalan sa simbahan o sa otoridad ng ikapisanon kanako, ang panalangin alang ang pulungan na dawat o magpuyog diha sila sa ilas sa Diyos. Kung ako nadadikla na kanila na sa mga kasasuhan, sila na limpit na managtiyan. Ganyan na dito sa likod. Nagadugan na. Dali, dali. It's the right? Magpupunta kita natin. So guys, patay.
One, two. 1, 2, 3. Ang volume. Ang volume. Palo. Ay, Hindi ko mabalo sa iyong phone. diba? Iwan na. Okay. Sayang duha. Okay. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, diba? Ano siya mo siya? Dramatic na. So guys, mag-vlog tayo guys. Sa me. Mimi, ko na Ibang pang vlog. Ibang pang vlog. Ayun sa. Yes. Ano inuman? Hindi ka pwede.